Kung muna kay natong mabati ang kanini ang Ebanghelyo nga naghisgot o bahig bata. Labi na gyud panahon sa piyesta sa Santo Niño, kanagi pirmi natong mabatian, no? Kinahanglan mahimo mong sama sa gagmayng bata. Di mo gani mapariha sa gagmayng bata, dili gid mo makasud sa gingharian sa langit. Tuo mo na. Mamumutingog. Tuo, nakaroon, kinsa maning gagmayng bata. Sa akong pamalandong, ako sa ning first time nga napamalandungan karon ba, nga naminaw kong gibasa ni pamangko ka pamalandong ani samtang na malandong ko tus taas, karon namang ni ana noong ko diri. Ako lang ko anan ba, pero nakakita ko duha ka klases bata na sa atong Ebanghelyo. Ang unang bata nga gihisgutan, katong bata gyud nga bata, katubang ikugos-kugos ni Hesus. Nga gisumpay sa Ebanghelyo dayos katapusan ang karnero nga nawala. So klase sa da siyas bata. Na bata nagikugos na sa bata nga nawala. Hay may buutan ato katong gikugos o katong nawala? Ang gikugos. Ang nawala unsang tugas siyas bata? Buangon. Pero tanawa ha, hay may mas pinangga sa Ginoo, ang gikugos o katong nawala? Wala. Tanawa ang nawala. Kay biyaan buto niyang iyang gikugos-kugos nga 100 ka buok o 99 ka buok. 99 ka buok ba iyang gikugos-kugos? Iyang biyaan aron pangitaon tong buangon nga nawa. So kita di ay kung gusto tang mahisama kita ni Kristo nga kandidato kita sa langit, kinahanglan doon na tayo kasing-kasing nga sama ni ini. Mao ni ang kasing-kasing sa Ginoo. Mao sa ni ang kasing-kasing ni St. Francis of Assisi. Mao sa ni ang kasing-kasing ni Santa Clara. Ug mao ni ang kasing-kasing sa mga santos, magsigig pangita, magsigig higugma sa mga nawala. Nya kamo, ganahan mo mangita sa nawala. Kana bang mga tao ba nga nawa na spasing ba? Siga na kaig mata, kagot pangipon, kusog na kaig mangawat, kusog pa kaig mangulata, porti pang isuga, mupatay pa magkaligas, ganahan mo anang mangita nila or mulikay. Kanang mga naong ninyo, gaduda gyud ko anang wa gyud nay klarong pagkasimbahang inyo, no? Apil na sa din pagmisa na ko, ambot, mangita ba ka ko? Di ko mangita na, mangita ko itong kusog budunit, di ko mangita na. Unsa ka, mangita ka na kawato, donisyo na. Pero maunay gustos Ginoo. Mauna nga kanibitang gibutan diri sa atong tubag sa Salmo. Nindot man kayo no, atong tubag. Unsa ganito? Katamgis. Tagamtamon sa imong saad. Unsa may saad sa Ginoo nga tamis kayo. Kana gong ningon sa kun mosunod kanako ug mamatay ka uban nako, mabanhaw ka uban nako ug adto ka magpuyo sa akong gingharian. Haron kun asa ako atoa usab ka didto. Tamisa na. Sa akong gingharian matud pa niya na ako'y mga balay nga giandam para ninyo. Dagko kay agianan, di para din hinpitos kaayo. Wa na dito'y mangural sa ilang balay, wa na'y mangalian na mga agianas tubig, aron mulunok na ta. Ang tanan ditong mga balay, design gito, perfect engineering design. O niya, ang kamot Diyos Ginoo mo'y naghimo, katamis ana. Niya labaw tanan ingon siya sa akong gingharian ang pagkaon 40 kaabunda bisag katong way kwarta makapatuyang og pamalit og kaon niya inom anang lami ang mga bino way bayad wa pagyoy kolesterol way diabetes wa gyud didtoy mga masakiton wa nay magtap-tap didto sa ilang mga naong kanindot anang sa ara dadon kunutan niya didto ganahan mo na. Uy, kusgaw. Aka na, ganahan. Pero sa may requirement, imitate me, imitate my heart. Unsa man ang iyang heart? Nahigugmas mga makasasala, nahigugmas mga nawala.
Kanang bata, kanang kasing-kasing sa bata, grabe gina siya ka mahigugmaon. Di gud na siya mo pili og tao. Wa gi bata nga mamili og tao, kanang batang gamay ba? Kanang mga bata nga mga 2 months old pa lang, 3 months old, mamili din ng tao din. Wa. Musalig siya sa tanang tao. Nya tungod anang iyang pagka mapaubsanon, kay kanigong mapaubsanon kana man nang mudawat bisan unsa, kanang wa gi reklamo ba? Mudawat ra gyud. Tungod sa pagka mapaubsanon sa bata nga murag kuha ra gyud siya kanang helpless ra gyud siya. Sugot ra gyud siya kinsay mo gunit niya, kinsay mo dala niya, sugot ra gyud siya. Tanawa, di ba dali kay tang ma-inlove sa bata? Wa gitaw bisag unsa ka bangis nga dili ma-inlove sa bata ang gamay. Zaman agree, disagree. Agree. Ang buang ra gyud mo di ma-inlove sa bata. Ora na. Kanang kusog ay mangusi sa bata, mga buang na. Kanang kusog ay manghapak sa bata, buang na. Nya kamo, masama mo, tarong o buang. Di mo kusog mangusi sa bata. Di mo manghapak. Di mo mga saba. Ningo na bas Kristos Gospel, matnguni ninyo nga di mo magtamay bisag usa ni ining mga bata. Matnguni gina kay tuar bang ilang anghel dito sa langit nagyapungad sa naong sa kong amahan. Idritso gimog report ana dito. Muna ini kusi nimo ingon ditong anghel, Lord, tanay impiernohan na sa na record na sa impierno kay nangusi sa bata. Sana na malikas Lord, isaw ka na tuan na sa impierno, recorded na na. Sana ni simba man Lord sa bawion na to. Ito ibalik na itong jutay, tagaan na itong chance. Niya pagulis, nahusi na sa Lord, papas na ito yung simbang. Impierno na po na siya. Ano ba? Niya karon ang saom sa nato, aron mahimot ang attractive sa Ginoo o sa atong isigkataw, ang kakabos. Sama sa bata, kabos kayong bata, wa gid siya giangkon nga iyan. Muna imong kuhaan siyang sinina, di gina siya magsulob og sinina, maglakaw-lakaw ra na siya ngaway sinina or magligid-ligid ra na siya ngaway sinina. Kamo, wa mo rig pang-angkon ng mga sinina. Kanang ikagi magpili ba? Nani amay ato dinhi magterno-terno gyud no, ang buhok iterno sa lipstick ngari sa sinina ngari. Hasta gummas iterno siyang sinina, nayabag. Standard mo ng mask good. Eterno pagit sinina. Nga buangon mo. Daghang kitag sinina, giangkon. Daghang kitag balay, giangkon. Ang resulta, igihan kay tas tanan, masukano na ta. Di na ta pres bata nga single-heartedness, pure-heartedness. Kaya kanagong tao nga way giangkon, kanabang tao nga mapaubsanon, ang kasing-kasing sa dana, pirming limpyo. Muna si Santa Clara, limpyo kay kasing-kasing, kay mapaubsanon man siya. Gisintro niya paghigugma ang Ginoo, si Kristo ragyod. Nya kay ang gihigugma ni Kristo, mauman ang mga kabos, gihigugma sad ni Santa Clara ang mga kabos. Nya giunsa man niya paghigugma ang mga kabos? Nipuyo siya sa kakabos sama ni St. Francis of Assisi. Dato man sa pamilya si Santa Clara, gibiyaan po niyang iyang kadato. Nagpuyo siya sa kakabos. Kay di kita kahigugmas mga kabos kung di ta mo puyo sa kinabuhi sa usa ka kabos. Kani bitaw din sa atong parokya karon na daghan kayong ni-donate. Daghang ni-donate ba? Kani mga ni-donate kasagaran ani nakasinati sa kakabos. Adi mo mo yun. Pero kanang dato gid sila daan, tagsa na kay ni-donate diri nga dato gidaan baka nang gikas pagkatao dato gyud kasagaras ni bati nato kadtod yung ni Agis Kalisod. Ana. Nya labi nagmoingon ko, wa na ko mudawat og stipend kay akong i-donate nga simbahan sila kaluoy ni Father Roy atong tabangan nailad pod. Adi Newa ko magiladan kamo sa no inyo sa tuntuan dayon na naligas gyud akong baabagan. Wa sa ko mudawat og stipend pangutan na ato opisina ni dawat ba ko oy. Atong nga tanyo gaduda na nako. Gana ba?
Nabang kakabos ba? Ya kabos ba kita din eh. O dagang kay ni donate. Sa ako bitang gipamaligya, kato bang gipamaligya nako nga tag 20,000 ba? 40 raman to kabuk no. Nya bali raman nag 800,000 kung mahalin ang tanan. Nya kay ngatong bayron nun dais kurente kay 900,000 maday kapin. Motonin ko ang konon ko na lang ng 100. Daghan kay naluoy. Napunan god og 7 ka buok. 47 na kabuok ang nipalit sa atong tag 20,000. Kaubang gyapon na sila atong number of perfection. Pero karon mo declare nako close na. Close na. Kutob lang ka 47. Haron na pagid siya nasod sa 40. Nya kung doon na pagid ganahang mo donate, adto na nato sila i-charge sa ato sang dako-dakong bayronon nga 2 million pakapin sa atong mga contractors. Di ba? Lain na sa itong perfection. Kaya lahi sa ning perfection na para sa atong sound system. Lahi lang sa din siya. Kung mo donate yapon mo, adto na sa. Pero nagpaila lang ni nga mudawat tag donation tungod kay nagpakakabusta. Wa ta magpakaaron ingnon nga dato ning atong parokya. Tabos ang atong parokya. Pila ra gud tawo'y kolekta. Dili paigo sa among gikaon diri. Dagko kay migkaon. Mga daot o lawas di ako mga kuyog pero basta dagko ang kaon. Unya di ra ba mohunong og kaon tagupat yun tagil makakaon kada adlaw. Hasta gud snack kanon lang gyapon kanon. Nga daghan-daghan biya mi dinhi. Napunan pa nato mga workers dinhi kani nagtrabaho. Amo sa nang iapil og kaon kay magladok-ladok mo sa slaway di kaon amo. Apil po sila. So permitang gapista dinhi. Nya sa liga nato atong kolekta. Oy, usara na kaadlaw, duha kaadlaw urot na namog kaon. Pero tungod sa daghan kay donations na nagko ng among tiyan, nilamurok ang among naong. Salamat sa mga maluluyon, sa mga kabos ng mga bata. Sige, manindog na ta mga maluluyon. Ano ba mo donate?